Mga tindira og kaning baboy sa pampublikong merkado sa Carcar City mitiyabaw na tungod kay minus na kaayo ang ilang halin. Ang detalye sa report ni Femari Dumabog. Ang kaniadto bibo unta ang merkado publiko dinhi sa dakbayan sa Carcar nga may dulaan sa 30 ka mga mamiligya ay karning baboy. Karong adlaw nagmingaw na ug napo na lang kanila ang naninda og karning baboy. Lisod na ganing halinon bisan 20 kilos lang sa karning baboy. Regular agad siya. So wala So wala dyan pagtaas, wala pagkuan, maurad jud. Kumusta ang halin man? Kay sus mingaw-mingaw jud. Di jud kayong tantong kuan lahi atong wala ay sakit. Hangyo uminga, matagaan mig ayuda ba? Kami tanan nga mga naninda din Kay since last week pa Pwede yung mingawa mo, grabe. Karon lang mo yan. Adi sa may mamalit kay kanang nanisakit, mahadlok mi masakit sad sila kuno. Wala siyempre jud kay ni among mga baboy kay gikan slaughter na ay doktor dito nga mo check ani. Lakip sa apektado ang namaligya usab og isda kay ilang nabantayan nga ni minus na ang mga tawo nga nangumpra sa merkado. Hasta seafoods po. Ano man na problema pa wala kay halin? Bawlang sa gang, gud ni siya, apektado man gyapon tanan man. So bali wala na nanulod diri kay sa merkado. Wala. Ganina pa alas 10, wanay tao nanood. Subay niini gustong pasabton sa kagamhanan nga luwas rang kanon sa mga tao ang karne sa baboy nga giluto. Mao gini ro problema na to kay ang tibuok karkar gyud kami na lang sa gyud mintas tanto mukaon sa among baboy. Kay di man ta kagawas, di sa ta kapasod. So for the meantime, hinahinay lang gyud nga ato gyud educate nga okay ra gyud kay baboy basta naalay MIC. Ang isa, pag ilabot sa tao, dili man manakod sa tao. So safe ra gyud kanon. Gawas nga dili siya manakod sa tao, gi-ensure gyud na mo ang tanang gibaligya diha with corresponding inspection certificate gyud. Gawa sa mga hog racer, sosiyon usab sa konseho sa dakbayan sa Carcar. Kuno na nabay ubang hatagan og ayuda nga apektado usab sa epekto sa ESF. Samtang pagbagay og quarantine checkpoint diha na gyud sa mga kabaranggayan. Hasta ang mamaligyag kahoy nga mo'y ni sugnod. So daghan man gud downstream gud sa kani nga industriya kay dako mo gud ni industriya sa baboy diri sa Carcar. Mo na magdomino effect man ni siya. So atong yung paningkamutan nga ma-covered yun ang tanang apektado. Gawas atong checkpoint kanang mga exit pagawas or musod kana monitoring at siyempre atong base sa bulyo ipamonitor to ang barangay tanod every purok na to naamtay naka-assign. Uban ni Felipe Patricio Grod Prado. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.